Kung kamoy patubagon, kinsa man ang mini nga mensahero, ang pari, ang pastor, tubagon tani siya. Pinaagi sa pulong sa Dios. Now in the Old Testament, in Jeremiah chapter 3 verse number 15, ang Dios minghatag og pastor gikan siyang kasing-kasing. Para pagpid sa mga katawhan sa Dios. Arita sa New Testament, panahon ni Pablo, kinsa may gihatag sa Ginoo. Yung pang Bible, and he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and some teachers. Di ba? Never gid ka makita og pari nga gihatag sa Dios. Why? Kay walay laing alagad sa Ginoo sa tinuod na pinagi sa pulong sa Dios ang pastor, dili ang pari. God bless. Na ay giingon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagmagtuod duha na ka managlahi nga butang. Pwede kang moangkon pero pamatud-in ang imong gitawag og giangkon. So kanang gisulti nga pastor sa daang tugon, particularly kanang giingon ni Prophet Jeremiah ug kanang tawag ining pastor nga gisgutan sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. May labot ng mga pastor nga nibuto karon sama nimo. Ngano man kay kamo gipangbuto ra man mo o nibuto lang man mo, mura ba og ganang uhong ba nga nibuto lang tungod anang lipak o tungod sa dalugdog. Kanang inyong pundok way koneksyon sa mga Hudyo, kanang inyong pundok way koneksyon sa unang mga Kristiyano sa unang siglo. Tungod sa hinungdan na kanang inyong pundok ipangtukod lang og mga Amerikano. Number 2, kanang pastor nga gisgutan din sa Old Testament according to Prophet Isaiah 61 size mga pari na, pero mga Hudyo man na at that time. Pero kanang giingon nga pastor sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11, walang giingon ni San Pablo nga mga obispo, Acts chapter 20 verse 28. And at the same time, sumala pa ni San Juan, nga usa sa mga apostol sa Ginoo, kay kita gihimo mang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa ato ang Ginoong Dios. So buti pasabot, ang tama nga pagsabot anang word nga pastor, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, refer kana sa mga pari. Walay labot anang mga pastoy-pastoy nga gipangtukod lang sa Amerika ni atong sugod sa 16th century, 17th century hangtod sa gitawag og 21st century. Managingon to nga sayon na kay ang pag-angkon pero lisod kina pamatud-an ng giangkon ninyo nga nakasulat sa balaang kasulatan. Yang problema ana, the more mo angkon, the more mo nga mo himo sa claim sa inyong gibasa balaang kasulatan unya pagkahuman ang tinuod di ay wa day mo ilabot, so buti pasabot tabla ra nga namakak mo unya alam biya nato or kabalo biya ta nga ang amahan sa bakak mao ang yawa. So banang madisgrasya gyud ka imong kalaki toy tungod sa hinungdan nga kanang inyong pagpamakak nagpailag yun na kanang inyong pundok ug ikaw mismo gipanggamit mo siyawa ug anak mo siyawa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.